kung makakasunod. Siguro sunod lang daw. Sa una ka itong grabe paghari sa una, hindi ba sa video ni mo na ipabito na may maaha. Sige, dito sa tangkot. Kaya mo dili ka na rin? Basta magkakunan ka. Sa suwa na nanay. Ha? Sa suwa ninyo. Buwan. Buwan. Bawa muli taday nagka muduo tayo nagka 1, 2. Mga nang doos manangkuhan. Sama naman natin ba? Ha? Na guys, si nanay kinatinginahan sa magagasagan sa mga kos ang anak. Pero dugay-dugay na may makaulis bahay guys tungod sa kanang nalikoy gibati inja. Kanang naay para maka kuan pus budget guys. So si nanay mo to ang tawag sila video call laman mi. Nagagasa sa ang sitwasyon guys nang gibati. Ano kuno nga panazog ang sakit lagi. So siguro makauli may karon ponpohong mga kuan. Mga November na first week siguro guys. Di alam ko mukuha sa adlaw basta makauli lagi mi. Ja guys, nalipay ko parang aliana guys kay naka video call na kuno ni sa amahan nga dugay na ni sa kadong ipangita ang gusto siyang makita siyang papa. Nakita na din sila sa video call. Para ng mga aliana isang anak. Mga lagi, mga daw. Ngayon bitaw sila nga murang haramas ang anak dari. Ngayon. Ano naman ni statin mo ikaw? Hindi mo na makakuha ng statin sa imong hindi mo na tablitas. Nasa manana na. Magpasalamat po ni Facebook sa ngay. Kaya mo na Facebook makatabang po. Tama doon ni mo doon. Kaya kita sila. Si Ali, magpupunto na kahunahunah ko na. Saan ko ka doon? Ang ganitong video ang kita buwa. Si Ali, yung ano ko na vlog niya yan po vlog. Si Ali, kaya pupunta. Pag ikaro, nagtapok may pamahaw niya sa nga. Narabag ko video dari Jul. Sama ni i-upload ba kanina ho? Ganyan po ko nga. I-upload na, kaya ho ni-share. Kaya ganyan mo sila na. Ikaw rin may upload na ni Jul. Guys, good morning. Kaya manghiro kayo sa bahay. Sa Bartolbi guys ya. Hindi na siya manghisod. Ginanglan manghihi. Magawas ko sa piting sa baa. Nasang gigawas dari. Kaya na hoya ay magpanahon ka ron. Init man. Suboboy ng laba. Kaya guys, ikang kasuglabhon. Kaya amo po na nagkanaglabhon. Kaya wali ko kalaba kay nakagibati. Babadsa. Hi guys, karon day guys, magisa day ko og kuan kananay. Panakat guys, magluto day mi og kanang ngayon kinasin. Kay dugi na ko diwa nakakaginasin. Di ka na bihag na ganina, kaya na may gipalit guys. Kananay. Arang mahalag isda agamang nakitaan ka ring kuan kanang kinasin. So man yang lutoon, kasi hindi po nagprito po dari og kuan. Kusino man siguro tibang iprito.
Good evening guys. Sidan sa panila po na. Yung mukhaan din si Dana. Hindi po si Dana. A few moments later. Pagkana din eh. Pagkana imong sound sa nagbalag ko. Kung tunga na lang lagi taan nini. Mamili lagi ka. Naanap nga ko yun. Pag nasa ni? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10 na po pakabuok. Oh! Yaman ka? Ano ba naikin eh? Libis siya. Ha? Libis. Nipis? Libis na. Ay. Di ba lagi nipis para na ako? Ay. Hindi ka nagsasak mag-ihi. Ay. Mag-ilis na kayo yung pinako. Eh. Yaman. Yaman. Oh. Ay. Hey! Yabag! Tumagan pa na ako gamay ko. Imo 10 plus 1. Ra ako 10 plus 2. Oh. Yabag ka! Namilo ka ni? Hindi ko alam. Namilo ka? Ah! Yabag! Ay, dito na ako ah! Yabag! Nanday kini na lang. Suway lagi. Hindi ko! Katang ka nag-diaper extra. Yan. Gamay mo din nabili. Lagi! Katang ka naghapon. Mami! Mami naman ko. Milo ka? Mayo. Kaya kay buhat. Ang ating Mickey Mouse, ginapan niya ko po ito. Dito sa kwa. Hindi, hay ko. Yabag! Sana nga! Iapin na lang ko niyo. Yabag, oh! Iapin na lang ko ni. Amino ko, optimus! Paggawas niyo. Napatoy daghan na mo apil. Up ka apil. Eh! Kaysa ko lang po. Kaysa. Yabag! Kaysa ni. Yabag! Yabag kasi! Uy! Mami, ito ba? Kuha niyo sabi. Panasa. Mami, ako. Diyos. Yabag! Ay, ay! Ay, nasa kulit ka natin. Yabag! Oh! Pila na ha. Pila na ha. Ikaw gitagaan sa diaper na ko, di ka. Tagaan ka sa nina na ko, di ka. Utong di. Bukat naman eh. Bukan niya. Di ko kaabot sa dito. Yabag. Sakto man to dito para makalililigli ka. Kasi ni Agi. Di ko di ko kasagap. Kung makakasagot. Bao. Gago-gago pa kong gani hindi mo pinon. Bukat ra ba? Hi guys, karon di ay mo kay isura na ko gamay sa hangkuan hang kananay baba. So sakit pagyapon pero medyo kalis Ginoo makaisura nag. So guys, kung ato bang nakon sa camera karon ra pila ka adlaw nga sinini sige vlog da sagang saray pang video mga repost vlog na naman kay para naman din na ay ma-upload sa YouTube. So grabe kang gibati guys, hindi ko hospital o ko tagay Tambaw. Dito ko hospital o tagay Tambaw kay kuan ka nang naay. Basa ni Zaga hangdaan nga kanang naay findings bitaw na neuropathic ja
Di siya muhatag kay nagdubli masibag dubli kuno kang pang-immune ba. Sa gusto pabalikan ko to sa anggi. Kasi kapandas ni Agi. Na timing mo po guys nga. Timing nga kanang nay di na sila magwanta mga alas 3 siguro to sa hapon dya. Man diha ang doktor nga yatuan kay wa man duty tong hang clinic nga ipa-check upan. Nya unto dito ko hospital nga maka ning do ko dya. Moto ang giingnan nga wala gani ang finding sa doktor. Nya wa jud sa nihatag. Nya map ni uli ko ibalik ang kuna dya ang giantos. So karon nagkuan ko guys o kanang ay kanang herbal kanang kuan siya kanang loy ang dilaw ang idagdag niya may ang ipato sa ang daris samad medyo narang-arang pero sakit gihapon pero at least nakagawas-gawas na ko ano nagmukpong sa kwarto sige na ko nakaluto-luto na Sakit na yapon na. Sakit gapon. So, basta kayo madugay kong istorya. Ang sakit. Samag na ng tinguan, tingungang, matukon dyan na. Kutsud, kaazuzud na. Susmay ka na lagi ko ginoo. Grabe siyang pag-antos. So, kanang naayang gibati kanang nay sabi pil-apil sa mga estes kagaaw sa mga pangitabo. Nja. Wala guys, ang panikamutan nga maka-vlog na ko kay kinahanglan po natin makasweldo sa atong vlog. Ginagmay. Di na po palabi istorya. Grabe dyan ang kuan na guys kayo ko'y tingtingog. Nja. Humanak ang kuan ni. Amilo. Yung sa manang piloan na. Di ako dahil nag-vlog sa... Mga basa ay man good ni. Huh? Mga basa pa. Akong ipanggap din sa dani. Kani mga pinino na ko. Balik na kaya mo, boy. So, yung boy din ang laba. Gahapon dyan. Karoon na. Basa-basa pa ko na. So, grabe na ang niwanga ron, guys. Grabe dyan. Natigwang ko galit na. Ano ka sa pisura ni? Hi. So, mana di ko pamino kay naglaba mo nagisuwi kahapon. So, ako nang pinap ang oban basa pa. So, akong gidat niya. Mami, sana ba tayo imong kong palitan ng extra nga diaper? Kay basta makakita na di ko kwan guys, kinakabay ng bito akong diaper mga tulo or duha na mag-chat na ko ni mami anak. Kaya may hindi ko i-check ano niya, abi ko wala pa ko niya paliti o diaper na palitan naman di ko. Nagsugsug pa sa ate. Diyan ang lingaw-lingawan na nandiyan sa siya guys. Wala na sa kuha na, binuangan na sa ngiming. Para makatawa. Magkatawan ko kay kuwanan ko sa asin ko na ko mas ina na mga story. Mga kaningawan ba? Mga songs nga dili po kanta basta mong vlog. Kaya mga copyright. Diyan guys, magitaan silang iyang papa karong sulod adlaw. Laman na may istorya basta kay sulod adlaw magkita sila ilang papa mo adto mi. Kaya meron ako okay na mag-ansakit guys. Si Boboy mag-asa-asa ng po. Kaya Majuri guys, ini sa ganahan mo kuzo kugang dadun. Mula kami di ganahan kaya di sa ganahan garsa-arsahan siya sa diyang manghud. Kahalang pagsugda.